4. Si Zane nanguhag plato guys, mga unamig pa ni Udto. Hoy, ginukog likod na unsa naman imong sanina nag-isbat naman. Aluod za. Dari butang. Butang ana, butang. Dari pud pikas butang. Ana, ato grabe tagtumoy man pud. Ana. Okay. Kutsara. Okay. Kutsara pud. Kuya kin pud, kuya ipod. Guys, mga anami, dahil mong sedaan guys, laki mi. Tangag itlog. Kutsara pod. Unsa naman mo sanina nagisi naman ng lujo. Pastilan. Kutsara 4 kabuok. Kutsara 4. Di mabrihan. 4 kabuok ko 1, 2. Azaw ng luwag. 3. 4. Kanala, sakto na. Okay, butang ato ka. Butang ato na to skon. Kung pagkain. Sige na, butang na. Di ka kaabot. Ana, butang. Kapak ba? Dari ka kuya. Pag hinay ka, mataga ka. Okay. Balik dari balik. Pag hinay ha. Kabog pa man imong lamisa. Dari. Sud na, sud. Okay. Okay, tawag sila kuya kay mag-itat. Tawag sila ka mag-itat ta dali. Unsa na mo sanay na gisak man aday. Dali kensig na iring. Dali na mo. Nga ana meron guys. Ana mga chikiting. Kalipat kog buwad unsa na. Yuto tanin jo guys. Ina sila man yuto ta. Ito ta. Nagita, gino ko na unsa nagisak man imong sanina bidis abaday kagi ka nag. Uy, naunsa nagabuk na di ay hala. Dili ko na hinsa nakanta ng ilisan. Kung nagisak man day na sanina Na kay presko pud. Gisak man gisang kanina uko kabantay. Napay paghumantaon pud naglaba guys kay dalikjat kog laba. Ang batangan daki. Hay na mga anak ta. Nagdakop pa sinungkan. Ha? Nagdakop ni sinungkan kinakabuhi. Nang kanya? Ito mo. Yaw. Sige na mga anak ta. Ikaw mahakalimon, namuli ka. Ay, duda ninyo. Ito ta guys. Sabaw ra ang alakimi. Lakimi mami. Lakimi mami man ilang tawag na sa lakimi guys. Lakimi mami. Amang ibutang nga gitlog. Amas kuya, nawa man. Kuya! Nagdakop. Nagdakop sa? Manok. Aman mo ka? Ako Ato! Ito guys. Ito tadas. Mga tutang tanan. Ito ta. Lami ang sidaan. Kimi. Sa akin. Lakimi mami. May mami. Lakimi mami may favorite na inday. Wow. Tubig ya. Kuha dag tubig kin. Ang dami dag basos inday. Dali ka magbong ka day. Naminiyag na buwad yan no. Nari no. Ka? Buwad ba? Tubig? Ako lang. Tanang na baso ini. Oo, na. Guys, ang mga batang ganahan og lakimi. Kami nagbutangan tag kamunggay sa dali. Si Kuya Gay laman nagluto dani. Ang hay man ko. Si Kuya Gay daghan na hibaw ang trabaho. Atos mga buhiin, larisbay, kamo na magdingag, kamo na maglutog ngani. Ako, maula ko unog. Ikaw kumarag bungag. Chus, but. Na-practice ha. Okay. Atin, ama ulaman. Kuya Kinkin, makamauna pod. Ako,
Yan hanggang makamuon na dyan mo trabaho kay madyo nang asa mo kapod di mo kaswaing kaysa na nang di mo makamaog trabaho wag di lami. Yes no. Muna kanunay na kuan dali mga bata magpaunjag trabaho kay hindi kaswaing at ilang tao. Kumaoy ako uway dabaw. Kumaon taglulugway kabaw di ay. Diyos di aw. Di aw. Eat na lang. Eat na. Ako lang din. Ikaw na eat na. Di na pahungit guys. Ako lang. Di na pahungit na mas baday-day. Bakit? Hanitin naman na Kuya Gael guys guys na batang nagkaan na ris portahan. Say mo gikaan be. Na bantogera kay nawag kalit dato sang tapad hukad man di ay luto nagkuha day luto si Ja. Malang luudan tao porma kana bi kumbatig ka bi ruma. Ar mo dake. No. Ar mo dake dali sa may manggi kuhang kuan. Nagkuha day si Jag. Kuan guys kanang naay tung ilang Bear Brand nga choco. Kuha sa Bear Brand nga choco. Lami day? Wow, mo insa man ka ni ate, ang nagibda na. Be, ha? Salamat. Na thank you, ate. Ako ute. Di man kahilwa, salamat na laman. Salamat. Wow, lami ka jud isang kan-kaan na. Ang Bear Brand na nga choco, itong ibutang. Anday ka anday, lami day. Wow, di naman sa magpahungit. Uja tang tarangan imong hair be. Sino ko tabangan. Bantugay ra kay nawa dato sang kilid guys kay katasan dai si Ja. Sugod pag katong nagsige na hisag kuan og vitamins kay na katasan na kaadso. Kana bi ka ambi rong maulian bi. No. Maulian no. Oh, lami ka adso. Uy, shush ginoo kog naong ansa na na mura na mag-iring. Labhalang murag iring basta ka mabusog dili na bi kaya tara nang wash inja ha. Magwas ra ta inja inagaman nimo kuan ka. Ano kawas? Adto ri po. Uto-uto. Na sige pagkaan na. Nazi kay kuan matuwang. Langaw. Uy, batasan ni mga langaw. Nano? Nanaw ito? Nanaw. Baho ito utot? Mautot. Ano yung mautot tag? Nanaw. Langaw. Baho utot. Mapaman ni pagmata ni Ja guys kaya tuwog man ni sa pagkakuan nga jugluto. Jangi butangan ag isa ra gibutangan niya dana ag katurang Bear Brand nga choco hala mangibutang ag luto kay aron mabusog. Sige bi kaan bi. Betang kuanan bi atang kuanan karon madagmag. Ikaw lang isi. Oh. Apit. Wow, very good ka Adjo. Very good ka Adjo among dalaga nga gamay, no? Busog karon ha. Ganahan mi sa darin lingkod-lingkod daris. Portahan ha. Tigwang karaan. Tigwang karaan ka be? Butang ni. Magtigwang karaan lagi. Nagkangkaan nas portahan. Tingala magkug asara di aram day das portahan ng lingkod-lingkod nagkangkaan. Dili kay kuan ka ni mama water nagman og eat ha. Love you bata. Sila sa kuya dadto nagtiwas og pangimudyol kay hapit nag kuan. Ano? Ano? Tapos inda? Da kuya mo school? Adto dito si kuan asis. Ako. Nagikaw? Mo school pag ka dito pohon. Wow, mapalit tatagbag nimo. Ganahan mazagbag ng Hello Kitty, guys. Atustado. Na Hello Kitty ra hang bag kung palit niyo ni mama pohon. Wa na may mga problema amo nan tong hinahinadyan tong amang kamalig dadto pohon pod. Dako. Dako. Dako nga sako imong bag. Sako bag.
Sugot day kag sugot day sa kubag imong bag. Dako. Dako nga sa kubag. Palit pud na lo. Palit pud og sinina. Wow, palit. Ala. Chos, Ginoo, kung palit day ko na pag sanina, guys. Dako ko na pud nga bag. Da. Tuot pud na. Palit pud dako. Palit pud dako no. Isus, Ginoo. Nang nagtubig among dalagang gamay. Kumbati bi. Ay, sus, Ginoo ko. Kaw natura ka kaw. Natura ka dito dali. Tarang og lingkod. Naganahan man sa dari guys sa portahan ra maglingkod na. Bataan ni. Palit pud bag. Dako. Puhon, patag baghag mo school na ka ha. Hapit naman ni sa mo school guys karong mga Ako. mo school na lagi ni karong kuan June kay tulo naman ni sa katuig mo nursery na ni. Pila? 3 ka bag. Mo daghanap mong baga. Uy, asa na may pangkalibay ng uban? Bi. Bye. Asa naman ikalibay ng uban? Aron na ilis-ilisan. Tintin pud. Kuya Kinkin pod. Utol pud ato. Kuya Gail pod. Amo ding tulo guys. Ha? Ako pud. Ako pud palit. Tintin pud palit. Na. Tal pud. Kuya pod. Pud. Na. Nasus, Ginoo ko. Luoy man. Uy. Mo na mo palitan po nimo sila. Wow, very good nga baby. Diya inigdako nimo palitan nimo sila kuya. Oh sus, Ginoo ko. Ka very good bagad sa baby. Palit ko. Una sa ni mga langaw daning mga kagwang na naghanam pod. Ama, Agdog. dog. Sagdi kay mo palit ratag nina ni Juphon ha. Ato pud bag. Na bag pod ha. Dako pud. Dako pod sus, Ginoo mo day guys nga. Dako pud. Mo day tulo ka bag sa ipapalit. Daghan. Oh, Ginoo ko. Dai pud tintin. Sagdi laman bi kay makapalit ra tada pohon bi ha. Bibi ko ha. Nga antad Kuya Kinkin. Luoy man. Agsi Kuya Gail. Luoy. Luoy pud tagaan pud. Adaan bag. Nansa naman yung porma inday oy. Pud. Gaan pud si Kuya no. Sila duha Kuya no. Da ako tintin. Daan pud na. Daan ko na. Wow. Bag pud. Tintin. Daan pud bag. Gaan pud. Luoy pud. Unsa pa lain. Isi, nanalagot. Daan sa paman. Dati wasan na nag-itlak kay arong mahaman. Nagaman inam og water kan mabusog. Ha? Na. Sinina. Pay tapuhon og nina ha. Bag pud. Bag pud ha. Sus pastilan. Naghana man ning pangandoy paliton ning bataan ni. Puhon rabi ha. Palit ra tag nina. Og bag. Lang. 3 kuno kay tagsa silang tulog bag. Pud. 3 ka bag. Kay tagsa mong kuya. Ha? Sus no. Intami. Tintin. Tagsa mo Kuya Gail. Luoy pud. Luoy pud. Tintin pud luoy pud. Luoy pud Kuya Kinkin, luoy pud Kuya Gail, luoy pud ang bibi, impalit og bag. Unsa guay bag sa kubag na laman. Bag. Sa kubag laman bi. Bag. Bag. Sa kubag laman nimo. Bag. Ikubag. Daw to. Bag lang ayo. Bag lang si pag-eat na kay ro man nag-eat ng bibi. Chos Ginoo ko. Na mga unta ninyo guys. Nga antag sudan na mag-brand nga chuko. Dako palit. Kinsa may nagpalit dana? Mama. Kinsa may naghatag? Ate. Okay, very good. Na thank you ate. Ako ate. Orang lipada ang taos mga chikiting. Nababay na nila la. Hindi na. Nandiyan. Nandiyan na kuno guys. Ay mag-charge para batas atong cellphone. Ladyo ra batag charjanan. Tapos merkado. Merkado. Dado. Kasama ng utot. Mama. Minggawas ang panhut. Oh, pastilan. Dali kaon la.
Usus, ginoo ko. Sige na, dali na, nag-eat. Karong hurot na. Okay, very good. Irong buang. Ala, ginoo ko, irong buang. Adyo sa kadadas ka ng kasada ka na yung mga iro, ha? Ha? Yung mga iro to, ah. Iro nga blue. Na blue ko nung si puti, blue. Gusto ka ato kasada, ha? Nice limon, ah. Unsa? Ito ba? Lambat. Minta ko. Sus, kita day ka. Unsa? Maak. Maak. Unsa na imong na? Mura na magkag-iring. Dali kay mura na kag mingming ba si? Ha? Baday garaon ka. Goroon.